pang patuloy may pang daw. Lah. Udah ako pa. Ang misyon wa pa in town kay paglakaw gani ha. Papay doktor kay nakalib. Balik na mas artist. Luwas kami. Kapag Miss Jason. Saging 25 kilo. Kamote 45 kilo. Samantalang sa bulag saging pangatag na. Tag Manila may kagtag saging 25 kilo. Kay bata sa na pa doon. Sa una pang inawa pa ni mga tinda sa una. Puro ano pa ni kakunan. Sabi mo, katapan? Kakugnan pa ni sa una. Karoon na yung mga bukuhan. Na yung manukan. Tikas na may karnihan. May butang na. Pila ka ng butang. Asa man na? Kakugnan pa ni sa una. Karoon na nay kananan, nanay tindahan, nanay sani litson manok. Sa una kakugnan pa ni. Tanaw mig may maduhon dari. Palija. May bata oh. Ubod. Eh bata na mo itubutan. Samay mo be. Samay mo? Samay mo? Alisay mo be? Pabidya ko na ka-precious. Ayan o, nanay. Hala. Renta. Napalit ka pa sa bayo. Uy, precious. Saan na nga putas? Lata naman. Uy, asa ba ka? May bungon. Kasi kaputot po 30. Katutunan ka. Katutunan. Balik ka. Kalako-lako ito. Saan ibutan? Uy! Balik mo yan! Balik mo! Ayun! Ay, walang melon? Walang melon? Nanay melon? Walang melon? Grabe mo ni pagpalit ng dani. 180 ang kilos palidya. Samantalang sa buhol, kinamahalan na lang may binta. May manok. Napatay manok.
paling. Kaya saging oh. Pero hidung. Panir ko an. Kugnan. Nung tayo bakanting ko an oh. Kugnan. Precious na pagawas. Oh. Ang bata dari oh. Wala makan. Uli na Precious, uli na. Uli na ta. Tugnaw. Pero uy, nakang bata. Uy, sarang adlaw to sa liit na. Precious na pagawas. Oh. Ang bata dari oh. Wala makan. Uli na Precious, uli na. Uli na ta. Tugnaw. Pero uy, nakang bata. Uy, sarang adlaw to sa liit na. Grabe pala dyan, tulura ka buok. Oh. Agdilang pala dyan ni kay 118 kilo. 180. Nga tulura buok, 122. Mariusip. Katunga ada Precious sa buhol. Kay buhol kinamahol ni bintaman. Pinag si Lolita. Nagapay kapayas. 5 minutes later. Precious. Ang palaya. Oh. Palaya. Precious. Oh. Ang paborito. Oh. Hello, good morning, Friday morning, hi! Hi, Mami Ninay, Cereal Rek, Ma'am Cereal Rek, Precious na. Kami kapayas. Uy, ano man na. Ang ura kayo ngayon ng ano na Nananaw, nagdugo lagi na yung simod na. Wait. Matuto ka? to day na. Nga ako no? Dugo na. To dyan. Nga na. Ano ko isang hawiran si Hawid? Man pagpaki. Lula. Mapalitan. Ano naman na nagdugo dyan wait? Dugo dyan na. Ang bibiyabit ka ko sara. Tuto, debutinas. Agtang nga mga nakod. Karira, ajo na kinaliso. Karira. Kami ko sara, biya nga na, bidak ko ba? Ajo, sana Karira, kinaliso. ko sara sa lagi. Karira, Karira, kay ilo ng nanay. Agwag imong lamisa dali. Dira. Wow, dira. Dili. Kuha nang nimo Wow. dugat. Nay, kay di na ni jama kuan. Kuha nga ba? Karira, bi. Di mo ko, pag kinuhaan ka. Kana man hinong pa imo nga. Karira, karira. Kari lagi kay gilo ana ni nanay oh. Napa maniliso. Yeah.
Suga. Kaya, kaya. Wow, dia. Dua-dua naman. Di ni mukaon di tantrong tamis ba? Tusag na. Mga na magpamahaw. Di kalihok mga labaan ta sa may tubig. Di man rin adlaw-adlaw ilang tubig bumagas. Wala ko dyan-dyan. Silang gawas. May isang kalabo. May isang mga tanong na ang gilid. Nauni na iduzanan. Oras tayo areston. Dua duzan dani bito na duzan na tusod. Natug sila. Tapos gawas. Nakulong. Sa tala di ay hanglakaw pa kay ang doktor ni sa ang doktor anas Martis pa kay nakalib ang dami may lingaw duzan si Piri di ay mauli inig ka-utso kay mag maupunag pagka-G's birthday nanay dya kasama laging ako timingan di ako dari sila na lang mas birthday kasabot po tos nanay sa nga tanang di ba di ako pumuli sa kasal ni Ali di jud pa mag-mission, di pa makauli. Walang maghuwat pa. Kinala ng pag-mission nga humanon. Isa po pag-mission o di mahaman. Nagkarabang ticket. Sponsor ba? Salamat ka, Diyos. Sponsor. Uwanta salam ko dari. Laay lagi kayo. Kaning nanad dito. Kusog kayo. Napakot small ron. Banit na kulong panglaba. Dari kay mga labanta o may tubig hindi pagkadug laban na rin kang may gagmayra na precious raman arjudan dudan pagsara makasulok kayo sound suzid sound dari kay dikit-dikit ba dyan mo nang maglasad o video mga kay makapiret nun impas mo nang kalit-kalit rasad video kay na mga ipatugtog